altar or ang mga santo ninyo na to? Oh, naa sa sud. Dito lang tamo. Ay. Sige. Sit nila ni Ben. Kuan. Trusyo. Mag-blessings na. Sige tayo. House blessings na. Unsa man pasud lang diri sa. Sige, sige. May buntag. Good morning. Kuwamahan nga langit nun, tanawa kining banay nga krusyo. Diya sa imong gugmaw, hatagi sila nga mga sakop sa banay sa panalangin sa imong kalinaw. Ang imong espiritu magpuyo unta sa ilang nalangin ang kalinaw. Ang imong espiritu magpuno unta sa ilang mga kasing-kasing. Aron mahimo silang balaan ug malisayon. Ang ilang pagtanan sa uban, magsanamin unta sa imong gugma ug hatagi sila sa kalipay sa tibok tuig. Nagahalad kami kanimo sa tanang pagkailangan. Pinaagi ni Kristo ang Ginoong manuluwas. Amen. O Birhen Maria, iampo mo kami sa mga panulay, panlabanahan mo kami. Ave Maria, Ave, Sa bani. Kaya mama. Bituon sa dagat, dayagahan mo kami sa oras sa'y kamatay, panlabanahan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria. Dahil ikaw, Ginoong Diyos, Hari sa universo, imong ipaambit ang imong kinabuhi o grasya kining banay nga krusyo. Sa imong kaluoy, bendisyon sila o bendisyon kining balay. Mahimong ta sila nga mga katawhan nga mampuon og kanilang balay sa kadapit sa pagtumo og kaday. Magpuyon ta sila diha sa imong gugma o magmanghihatagon sila diha sa imong pagigugma o pag-alagad sa uban. Ang pagtuon ni Maria ug ni Jose sa tanang mga santos maglamdag unta nila sa panagsunod sa panitingnan sa imong anak nga si Jesucristo ang Ginoo ug mangluluwas hantod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga nakas langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pabuti sa iyo ta mayon sa langit. Ang kana ko sa kaday kana ko sa kanisa sa Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo, bulahan ikaw sa mga babae mo kanan, bulahan mo sa pambungas, diyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina sa Diyos na pagpapasalamat ka sa oras. Kung manalangin ka na ang Diyos na makagagahon sa tanan ng Amahan, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Mana pasal? Thank you.